Wala mauyuni sa mga negosyante og isda sa Agdao Public Market, Davao City nga ibawal na ang pagpamaligya og mga imported nga isdang pompano ug salmon sa mga palengke sugod sa Disyembre 4 kini base sa Fisheries Administrative Order No. 195 Series of 1999 kung asa ang mga nasgutang isda alang lamang sa industrial use sama sa mga hotel ug restaurant. Sumala sa mga negosyante, dako ang mamahimong epekto niini ngadto kanila ingon man sa ilang mga customer. Kapag kami diri sa palengke kay ang ilang ingon sa mga hotel o restaurant ray babaligya. Ya, kami diri unsaon niya usay kulang ba ani among isda pud moabot man nang maligya pud gingani kay aron among mga customer nga kanang gusto mo kaon makapalit og isa duha nya karon walaon na daghan na pud mamoblema ana kay lamit ba nga isda no. Usa pud din sa among bestseller pud ba ang isda pumpano. Nya karon nya mawala na. Ang uban di na pud ma-order og lain kay ang ilang kuan ani mo palit sila pumpano. Ya papila na pud og lain mga isda. Isip diri sa palengke, diri man gumi nang ginabuhi, nya diri pud mi naninda, unya dapat hatagan jud mi nila og higayon pud nga makadisplay mi gingani kay barato ra man gud ang among baligya. Nang hinaot ang mga negosyante nga unta lugwayan sa gobyerno ang pagban sa mga pompano ug salmon hilabi na nga holiday season diin sagad kining ginapangita sa ilang mga suking customer. Nakaabot na sa Kongreso ang issue sa pagbawal sa pagmamaligya sa mga nasugutang imported nga mga isda sa mga palengke ug supermarket. Gitun-an na sa Department of Agriculture nga mapatuman ang moratorium sa ban sa pagpamaligya sa imported nga mga isda. Kini human makakuha og nagkadaiyang negatibong reaksyon gikan sa magbabalaod ug bisan sa publiko ang Fisheries Administrative Order 195 nga niadtong tuig 1999 pa kini epektibo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Mahal po ng per box. Every week na. Kailan yung ginapa sa inyo? Ginapa nga box ay ginapa. 1, 4 box, 2 box.